Nga ni perminti mo ginakaon kada adlaw. Charong di malagsik. Di kalma na patulopoy. Dol, tulo na lang ka banyera. Di dalugdog mong gapon matats. Wala nahadlok ang lupoy ba, tago. Bintato kay lima ka. Lima. Oh, bintato ya matats kay mga 5. Ha? Di kalma na pa to padagat ha. Mais maayo noon para musaka na po presyo. So mga tats, nanata sa balay no. Gamay ra tong lupoy dito matats, nangayo natin itong pangkilaw o ang sabaw. Mura itong dala matats oh. Nga gitagaan patagusot sa itong mga kampi. Itong lupoy matats. Dagani-gani matats, akong gibaligi ang uban. Ipahit akong lamas. Magkilaw tawag magsabaw matats, kaya pertin pagka-preskuha oh. Tats, oh, bukal na itong sinabaw. Lundo ng press nga isda. O diba? Atong kinilaw ha, atsyop na ha. Oh. Siya, di matagbaw. Isunod na nato ng kamunggay. Diba? Punya lang niya itong kalabasa. Kaya basig maluya. Oh, matats, matik na. Lunod na nato niya itong kalabasa. Kaya puslan man, namunga man siya diya. Oh. Diba? Oh, hapok lang na siya. Kaya dabis man atats. A few moments later. Tats! Oh, tanawa itong recipe for today. Sinabaw. Malupoy. Kinilaw nga lupoy. O siyempre ang atong gusto. Mga tats ha? Lamia higop na yung preskong isda mga tats eh. Kani ang atong lupoy. Sugbahon na to ni Unya. Pero Unya pa siya. Unang sa na to ni mga Nga ni perminti mo ginakaon kada adlaw. Charong di malagsik. Mia aja deh. Mawala dyan akong panginabuhi kada adlaw matats. Muna makita nyo sa video puro isda. At least libre man pod, presko man pod. Kinilaw matats oh. Tanawa, padulit atong kinilaw. Ibog-ibog lang sa moron ha. Tanaw lang sa masatong ginahimo di ha. Walam niya. Ay kalma ang lupoy ganiya kay kusog daw hangin gapon. Meron po para mahal. Sige lang kabrato. Lami aja eh. Guys, taros lang sabaw. Inganin lupoy matas, bisag lupoy na pero sabaw ni mo lami ana. Kinilaw.